Inapaw. Aha, tagayam di manok ng galador. Ay naapaw, makakigtot ka, mate. Apay yung manugamin ng giladurata, oy. Ay naapaw. Dati kayo mga nagpapabasolain. Ay maditikas tangaw, ugaliyaw. Bad ata. Ay manon ng giladurata, oy. Inatang ko ato'y kadagiti manganap nga napanpay na ganop di Sierra Madre. Abuyo ata, oy. Ay na, apay niya di pa nagkunayon niya kaunti paggatang ka. Ay niya di pa nagkunang kanya por. Ay na, kada paggatang ka. Abuyo atoy first class wild. Oh. Abuyo atoy. Ina po, kayo nga gusto nga agpapabasaw. Talaga rin di manok ng galador. Manok ng galador nga. Kita man? Anya ti paglasinan niya nga manok ng galador atay. Oh. Oh. Kitain niya. Abuyo atoy. Ay na pa, yung ipapilit nga manok ng galador atay. Ina madidatangaw gali yung agpapabasaw. Man, sumata di manok ng galador nga bibirugan na. Ina? Apo, apay danagan na? Danagan na? Anya ko matipaglasinan na nga manok ng galador atay. Oh. Oh, apay danagan na. Buray ka man. Ay na, hindi ako mapan may baga nga. Ang di manok ng kaladoratay. Sulagarudan. Isulagarodin nga. Abuyo ato. Ginatang ko pa'y kadagi di manganop nga bimabaga naggapo si Ramadre. Pinapaw. Kita nga magamin na yo. Buray ka tayo panggabaga. Ito yapan may baga nga. Agore ka gamin ah. Ay, nagrigat ka mga katkatungtungan na. Oh, kang kalatati kwan. Mga panibag 50. Ay, yan na nga papasuksukan. Wala, apaw. 50 ato yun na eh. Oo. Basit lang na yun kayo makagatang katibilog. 100. Oh, alam mo, untahan kagipulpulong kinang kaladuray. Ay, yan na nga talaga papasuksukan. Ay na, apaw. 150. Tapos umikat ka lang makisidadamdaman. Ang kita kayo mga party na ya. Kaya mo ti payak. Yung nagadi kalalasagan nga party natin. Ngayon, kaya, 150. Ay, yan na talaga papasuksukan. Wala, pumait eh. Nagriga mga kakatungtong ato yan. Amom gamin. Amin naman lang na. Di man nang galaduratay. Nimnay. Nagado ti pinerdina. Napan nagititinok-tutuktukin na di. Kanin may, nagin na po may. Oh, tapos nagado pa iti natin ko dito nga pa nakinuray-kuray. So nga tiniliw ko na. Ibagbagat mo makinang kalador. Nga, ikulong na, dagiti manok na. Di na nga papatsain. Wow. Di, kurang pa dagiti ang bayad di pinirperdi na, dagiti nga manok. Eh na po. 1,000, madi ka di pupulotin ng kiladuray. 1,000. Oh, tapos, adan to pa iti si damdama. Oh, patigwang ka. Oh, 1,000. Tatay ko ma. Nalaga na lang mo kakatungtong kay. Tapos, adan to pa red horse mo damdama. Oh, di kagipulpulong kinang kaladur na. Di ibagbaga. Nga dito iti manok na. Anak ka ng